So, diretso ta. Papilion tanig sa balista. Zaman, gusto mo mangutana o gusto po mong bupahayag? Mangutana. Mangutana. Okay. So, bisag asa nilang duha, pwede mong mangutana. Be, unahon na to, ang gikan sa Seventh Day Adventist Church. Si Brad Boy Montes sa iyahang mga pangutana. Kisa may pangutana ulit mo? Silang dua. Okay. Go ahead. Sige, pangutana. Ang akong pangutana sa deliberation ni Kuan Sir Nelson yatong miyaging Domingo. Noon, iuyo naman punto siya sa akong deliberation. Pero doon na lang gingon niya nga ano naman na sa cellphone. No? Diba, Sir Ked, yun ako, karong panahon na, ang Biblia, bisag mo sa nga dapit o panahon, ang balang kasulatan na. Sa technology na ang Biblia, kay maka-download magkakaroon og nagkalaing-laing version. Sa imong kuan, cellphone. Muna nga, ang 48 sa Isaias, ang balili na kalaos, ang bulat, nagkalarag apan ang pulong sa Dios nagapadayon ang doon sa walay katapusan. Okay. Oh, muna, niluyon si Brother Sir Nelton na. Ug matod pa niya, nakutanan ako nga ang Iglesia Katolika Romana makabarog bisag walay Biblia. Nga saligan. Ang akong pangutana dinhi. Ang yawa nigamit sa Mateo Kapitulo 4 nga nagingon siya ambak. Ginusos ang iyang ningnan. Kaya nasulat man na sa Salmo 91 na kung muambak ka gikan aning maong taas nga dapit, sapnayon ka sa mga manununda aron ang imong tiil dili madapat sa bato. Samtang si Sir Nelton nag-ingon nga ang Katoliko sa kuway Biblia makabarobra. No, ang yawa ni gamit og referensya gikuha niya sa mga pulong sa Dios sa Salmo. Unsa man ang dapit sa Katoliko karon, nga nagingon man siya na pwede ra nga ang Katolik way Biblia makabarobra, pero igunsa man niya ang yawa. Nga nigamit man og referensya diha sa balaang kasulatan niyo. Naisulat sa puangon ka sa mga manunda aron dili ka dapat imong matiil sa bato. Okay. Ang pangutana ni Sir sa Seventh Day Adventist na mas maayo pa daw yawa kay gamit og Biblia. So ang puting ipasabot di gid ay basihan tungod kay nagamit ang Biblia tinuod na ka. Kamo lang si Seventh Day Adventist, wala nagpasabot nga nagamit og Biblia tinuod na mo. Ano man kay ang yawa nagamit og tawag ka ng kasulatan di man sa tinuod. Number 2, kining Isaias 48 kanang ingon nga pulong sa Dios ang libro ng Biblia ana mapanahon kinahuman ang Biblia around 100 AD. So diha magud ang deception Sir Kid. Pag mingon magbuta og kasulatan, ang ilang una Biblia na dili oy. Dili. Ang kanang ingon ng kasulatan kanang gikot sa Yawa ug gikot dito sa Kristo refer pala sa Old Testament o apilabot ng New Testament. Kung ingon ni Sir kanina na ang simbahang Katolika bisan pag walay librong Biblia, it refers to a book. Not the essence of that book. Wala, di ba? Kung magwali, kung saan mo na yung niya? Sacred Scripture. Kung saan mo na yung tawag anang basihan niya, kanang nakasulat sa Biblia katong unod. Pero wala pa itawag nga ng libro, gitawag o Biblia. Kaya nahitabo ka na na-compile nga Biblia, gitawag na itong Biblia, ang naimong simbang Katolika nga Biblia ni, around 450 inida sa panahon ni Pope Damaso I. Okay. So, buti pasabot, kining gipanggamit nga tawag ng mga sintas, kaya na to ang mag-deceive ba? Kami kasulatan Biblia na wala. Hindi ka makabasa sa Biblia ka ng kasulatan Biblia na. Kaya ang Biblia composed of Old and New Testament. So kung Old Testament na, di na matawag as Bible. Ang Biblia composed of Old and New Testament. Kung Old Testament lang, kabahin sa Biblia. Kung New Testament lang, kabahin sa Biblia. Kung Biblia, it refers to the Old and New Testament na kanang Christian Scripture. Dili na tawagan ng tawag yan, gamit kasulatan Biblia na. So dili na pwede sa Okay, sige. Follow up, Brad Montes. Pwede bang ang akong disgutan, ano ka mag-disgut o Biblia sa Mateo Kapitulo 4?
pulong man to sa Dios. Pero naghimo-himo sila istorya sa Biblia kuno to. Sige. Oh, isa mo nagbutang-butang na to ani ron. Sige. Question, sige. Kaya ang pangutana diha, no, ang pangutana, kaning mga apostoles o mga patriarka at mga propeta nga nagsulat sa naglain-laing material kaniadto sa mga pulong nga ilang nadungog gikan sa Dios o mga sugilanon. Nabay babasa sa Biblia nga taga-Roma ni? Okay. Nabay babasa sa Biblia, RJ sino tabag? Okay. Wala din pinagbutang-butang, sir. Kay igo lang yun isunod kung sa itong kanang rinda sa topic ba about the Bible. So, mabatay mong premise ka ganina, di ba? Ang imong premise ka ganina, iuyon ka na sa ako na refer to sa Biblia, nigamit ko Biblia. Mabatay nyo ka, mas mahal pang layawa, pinigamit ko Biblia. So, di ba? So, ang pagkot mo sa Isaiah 48 o San Mateo 4:4 refer to sa Biblia. Dili ba? Ang tawag ang amahan sa bakak, mauman ang yawa, so dapat dili ang mamakak, kaya mahimo ka niyang anak. Di ba? Mahimo ka niyang anak. So, nagisguta, sa tawag ining gisgutan sa inyohang topic about the Bible. Nagkot ka o tawag anang sintas, pag-pray ba nga, okay, diin ang mga apostles kani ato nagamit di ay Biblia. Ang Biblia man ang inyong tawag anang topic. So, question, naman pa nimo, kanang giingon din na nga tawag ining ang mga propeta kani adto, mga apostoles, mga taga-Roma ba to sila? Deceptive argument, Mr. Moderator. Anong deception man? Una, kapalutan nga ang tawag anang mga nagsulat na pinaka number 1 ang Old Testament is mga Jewish person. Pag-abot sa New Testament, Jewish gihapon except kang San Pablo nga usa ka Roman citizen. Usa ka Roman citizen. Pero ang pulong sa Dios gitukyan niya sa usa ka nasod nga makahatag og bunga niya dili sa Amerika. Nag-LNG dili sa Pilipinas, gihatag niya sa Roma. Roma 1:7-8. So may giingon ni San Pablo, tungod ang inyong pagtuo taga Roma nakailap kini sa tibuok kalibutan. Kana inyong pundo sa asa gikan sa Amerika o sa Roma? Madisgrasya ka o sa Amerika na pundo asa gikan? Okay, follow-up! O follow-up ang utana. Nabay mabasa nga ang pulong sa Dios gipiyal ngadto sa nasod sa Roma. Okay! Tuba! Matubag ko, dili pagtulon ana mo. Dili pagtulon ana mo nga sula eskriptura. Wala pagtulon ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana nga sula eskriptura. Ang inyong pagtuo sula eskriptura ayaw ipahig sa amuka. Okay. Before ko muhatag sa imuha og sitas, tagayon na og sitas ganingon si Kristo kung di mabasa di tinuod. Tagayon na og sitas kay para magpugos og hatag sitas sa imuha. Okay. Hindi na mukha naman ko, wa kayo mabasa. Wala kayo, ang kuna na lang kung wa kayo mabasa. Okay. Tubag na gani ko, di ba? Dili pagtulon ana mo nga sula eskriptura. Nasabtan niyo kung tubag sir, dili na mo pagtulunan mo nang kanang imo pagtuo nga asa mabasa litra por litra. Imo man ang pagtuo dili man na amo. So dili nimo na ma-impose sa amo ngano man kay ang among pagtuo nakasulat o wala nakasulat mo nang gitawag og tradisyon mo na ang pagtuo. So mapugos ko nimo hatag og sitas, mapugos ko. Karong panahon na muhatag og tawag anang sitas nimo nga ang taga Roma, di lang kay gihatag gitawag pa gyud ha. Gitawag pa gyud. Di na kagihatagan, gitawag mapugos ko nimo hatag ana nga sitas sir. Kung makabasa ka sa Biblia, naningon si Kristo kung di mabasa sa Biblia ni tinuod. Sige, basahin ako. Okay. Ako yung nangutana. Okay, mongot. Kasabot si Sir eh. Sir. Hindi pa ngayo. Makagarantiya na taga-Roma ang Ditugyanan. kanang propeta, mga apostoles, makagarantiya ka bang taga-Roma? Siya nga ay nasulat. Sigurado ba yun? Inyong ang kunon. Sigurado ba yun? Nga taga-Roma ang gitugyanan. Mr. Moderator, it is a fallacy of silence. Okay, nagawa na. Fallacy of silence, ang fallacious argument. Naman, una, gipasabot, di ba imong ko si Muha, dili pagtulon anamo. Ayaw ipahid, ayaw impose ang inyong pagtulon sa amuha. Ano man, kaya dili man misakot ninyo. Pwede niyo muna i-impose Sila ito mag-discuss. Patubagas ako. Ayaw i-impose. Pwede kami mangutana sa inyo asa litra por litra. Kaya inyo man ang pagtulon, dili man na amo. So karon ang ako tagai-una ko ninyong setas sa Biblia nga niingon si Kristo nga tawag anang kung dili ka ni mabasa sa Biblia, dili tawag ini nga tukuhan. Kaya parang mapugos ko, provide sa yung setas ba? Mapugos ko. Pero
As long as dili mo makahatag og seta sa Biblia nga niingon si Kristo kung di mabasa dili tinuod, dili ko nimo mapugos o kapahatag og sitas nga naman. Kay bisan si Kristo wa magtudlo og sola eskriptura. Mo na ako ang point, sir. Okay, Yes? next question. Hindi matubag to. Ay, Sir mo. Satu. Sige, Okay. Sa Roma. Dito na to lukson god. Sige. Kung hindi makatubag. Nabay mabasa nga ang kaning gisgutan nimong pare no diya sa Balakyas. Taga-Roma ni. Okay. Taga-Roma ba? Tubag ko. Sir, ha? Okay, sige. Padayon. Sabi mo magugit matubag, Mr. Moderator, naghilom na ko dire. Naghilom lang me. Wala nagiging matubag. Di ba? Nitubag ko, wala lang kauyon. Wala mo kauyon. Na ako'y tubag, wala lang mo ka, gitawag ko kauyon. Again, baligon na ko, dili doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Masuli eskriptura, letra por letra ang mabasa. Ano man kay ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, Nehemias 8:8, basahon, sakto. Karon, pangutana, kana bang Malakias 2:7? Taga Roma ba na? Ang Malakias 2:7 mao na ang function sa tinuod nga pari. Pag yung ganit tinuod nga pari, ang buti pa sa bodkat ng mga pari ang gipugyanan sa Dios. Diba? Karon, kinsa man ang mga pari sa Bagong Testamento? Number 1 ang atong Ginoong Kristo. Hebreohanon 3:1, Hebreohanon kapitulo 7 bersikulo 26. Sunod, kinsa pa ng mga pariya? Si San Pedro mismo. Si San Juan, ingon sa gitukod kita isip ko sa kagingharian sa mga pari, dili kagingharian sa mga pastor. Diba? Uno sa pagkahuman, ingon pa San Pablo, nag-alagad ako kang Kristo, isip usa ka pari. Ingon pa ni San Pablo. Kaya ang pangutana, taga-Roma ba to sila? Ay ingon ni San Pablo nga pari, ang inyong pagtuo taga-Roma nakailap sa tibuok kalibutan. So na ay mga pari nga mga Romano og tungod sa gitawag og mga pari Romano ang nahitabo ang pagtuo na kailap sa tibuok kalibutan kay kung sa Amerika pa na, sa Amerika mi tuo. Okay. Ang akong pangutana balot. At least, last question dia para balitag pikas. Naabay mabasa nga si Kristo taga-Roma. Okay. Nabay Pare mabasa. taga siya. Tubag, hinumduman nato nga ang simbahan Katolika ang membro sa papila kay Roma, mo bantayan nimo. Diba? Gigamit lang namo ang pulong Roma kay ang Roma ako sumala sa Biblia gitawag sa Dios. Diba? Laban ni gitawag sa Dios nga dili iya sa Dios. Diba? Ingon pa ni San Pablo. Tungod kaninyong taga-Roma na kailap ang inyong pagtuo sa tibuok kalibutan. Huwag di Amerika dito nga para musugong ilinjiway. Wala. Roma, Roma. Karon. May mabasa ba nga si Ginoong Jesucristo tawag ining si Ginoong Jesucristo pundador magtutukod sa Iglesia Katolika nga kanang iglesia dawata si Jerusalem milambok dito sa Roma nga karon gitawag ng Romano Katolikong simbahan. So si Ginoong Jesucristo Hudiyo, pero ang iyang kabubuton na kining taga-Roma, kining pagtuos taga-Roma, kinahanglan na ay pari ang Roma. Ano man gitawag gud sa Dios. Di ba nabaday gitawag dili iya sa Dios. So ang question, si Ginoong Jesucristo ba pari? Dili siya pari, Hudiyo siya, pero siya ang pundador sa Romano Katolikong simbahan. Based sa kasaysayan og pinaagi ni anak, di lang kay Romano ang tawag ang ilang mga pari. Na mga Hudiyo, na gitawag og kining mga Romano, na mga Pilipino, na mga Amerikano ug uban pa. So ayo ko ihigot na sa pulong Roma. Gigamit na nato ang pulong Roma pagpadayan. Nga kanang pundok ka gikan sa Jerusalem mikailap sa Roma og tungod sa taga Roma mo na nakabaton tagpagtuo. Dili tungod sa Amerika og tungod sa ilang jiway. Okay. Okay. May hatag na to si Brad Boy. Yang kon bagit nila nga Okay. kining Romano, Katoliko mo gito ni Kristo. Pero diri sa Mateo 16:18, Okay. wala bay ganang gi-explicar lang nila nga walay iklaro diri nga Romano Katoliko walay mabasa. Mo ni ang siguro kay mo man ilang gikon nga walay mabasa pero giangkon man okay lang ni kay giangkon man nila kay daghan man pwede angkon ani. Pero wala mo pwede angkon kaamuan Sige. Kung sa'yo pangutana. Ang pagkutana na ko ani, wala may mabasa diha nga Romano Katoliko nga nung ila man yung ipugos nga Sila. nga dili man Romano si Kristo di Hudiyo man. Okay. Nganong giangko ninyo nga
si Kristo Hudyo man. Okay. Naigingon Sir Kit nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkol o ang pagpamatuod o halang ka malaglaing butang. Yes, amo ang gi-claim pero amo ang gi-pruebahan. Dili sama sa inyo nga claim na mo puro wala mo'y prueba. Diba? For example, wala mo na-claim kay di gid mo kamo. Di gid na kamo nag-ingon sa Matthew 18. Walang dili mo ka-claim. Kami man gyud na namin may katulo. So mao na nga gi-claim na mo ngano man tungod kay naa mi mga squatter pareha 70 Adventist. Mao na nga amo ang gi-claim, gi-reclaim na mo na naghatag ko tawag ka ng prueba nga kining mo ang punduga mo ni ang iya ni Ginoong Jesucristo. Karon kana magong term mga Romano manggod ang deception manggod din na Sir Kid. Gihimo manggod nila nga rasa ba? Dili ang term nga Roman Catholic, it is an ecclesiastical term, not racial term. Walang bugos o piki ng argumento nga si Kristo Hudyo di man Romano. Kana deceptive argument na ilag ang argumento. Kay ang pulong Romano Katoliko wa na magpunting sa rasa. Nagpunting na sa pagtuo nga gikan sa Jerusalem na abot og Roma tungod sa Roma ni kaylap sa tibuok kalibutan. Mo na ang among pagtuo. Dili ka tungod kay Romano Katoliko gitungod ni Kristo pud Romano na dili na mao deception na. Ano man kay ang term nga Romano Katoliko, it is an ecclesiastical term, pangsimbahan na termino, wa nagpunting sa rasa o bisan gani ang term nga Roman Catholic nagapunting na sa tanang rasa katibok kalibutan gud. Di lang kita Roma. Diba? So, pasabot ako, Romano Katoliko, Romano pa ko po. Yung Pilipino man ko. So, ang pasabot, the term Roman Catholic is not refer to the racial term. Kundi ang term nga Roman Catholic refers to the ecclesiastical term nga nagpunti sa ingon ni Kristo from Jerusalem to Rome hangtod sa tibuok kalibutan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.